ikaduhang pagadugmo ni Jesus. Dahil ginagsimbaw ni Tao Kristo, nag-anam na kalayo ang laktan ni Jesus, nag-anam na usab tubog at ang krus na iyang gibahan. Ug nadugmo siya sa ikaduhang dugo. Kung lisod man ang pagbangon sa unang pagkasapamod, kung sa pagkaha, kalisod ang ikaduhang pagkapukas, pagkamalandong. Ang bugat na krus, ug ang siyang kaugalingong kahuyang, nakapalisakamot kaniya pag-usap, angkod ang ipatindog sa pagbalik sa mga sundalo. Sa ikadang gayon, may mga pukan usab kita samtang mapanang kita ngadto sa kinabuhi. Ang dala ni Jesus dili lapad ug apsal. Dala niya kini nga gigansarga sa noon ug puno sa mga kasasyasan. Apan ang hagit alang kanato, mao kun andam pa kita nga mopadayon bisan sa mga kaligtasan. Pag-ampo, Jesus ko, ang imong mga pulong ngadto sa kabuhinan sa Muslim, ang ayusab gani kamo. Inay silakan ang imong mga kasakit, ang hinunamon silakan ang among mga sala. Labaw nga makapahimuot kanamo ang among kahinuson ug ang among pagtigduyog sa imong mga gianto. Kasayloa kami sa among kakulang sa pagtuman sa imong pagbuot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami, O Diyos, kami nga nagatuwa. Dungga kami, O Diyos. Ginoo, huwag ka nga ang akong pagkabutas sa panginahanglan sa uban. Abliha ang akong mga mata aron makakita ko ikaw diha kanila ug ihatag kanako ang kaisog sa pagtrabaho alang sa hustisya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami, O Diyos, kami nga nagatuwa. Dungga kami, O Diyos. Ginoo, gikan sa imong gitumbahan, ikaw mibangon og mipadayon apan sa gamay rang mga kapagbiyasan kadani kanamong ulan og mabugnaw. Ginoo, pasayloa kami ining among pagkulang. Ipasilaog noon dinhi kanamo ang imong kalig-on ug kadasig aron diha sa among pagpangalagad hulahutay kami og makanimayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga